Radio Kampana Live Report. Mukabat sa 2,954 ang mga traffic violators ang nadakpan sa pwersa sa kapulisan sa dakbayan sa OZAMIZ sulod sa usa ka bulan ng operasyon niadtong Agosto 2024. Gikan sa ihap sa mga Malapason sa Balaod sa Trapiko sa dakbayan, 2,699 ang naisyuhan o citation ticket, 47 ang naisyuhan o TOP, Contemporary Owner's Permit, o 209 ang na-impound ng mga motor vehicle o motorcycle. Kini nga record subay sa gipagawas ng accomplishment report sa OZAMIZ City Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa. Ikaduha sa listahan ang mga Malapason sa Balaod sa curfew sa dakbayan sa OZAMIZ, human masikop ang 177 ka mga individual nga gilangkuban sa 159 nga mga hamtong o 19 nga mga minor de edad. Ikatulo sa listahan sa mga Malapason ang 25 ka mga hamtong nga nanigarilyo sa mga pampublikong lugar. Sulod sa maong operasyon, nasikop ang siyam ka mga wanted person o siyam usab ang nasikop sa upat ka mga operasyon batok sa ilegal nga droga. Subay sa record sa kapulisan, walay dinagkong krimen nga nahitabo sa tibuok dakbayan sa OZAMIZ sulod sa bulan sa Agosto 2024. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D Uno, Estela Remedios Palao, Danag sa dakbayan. Radyo Kampana Live Report.